Usa sa mga kinaiya o mitihi natong mga Kristiyanos mauni nga sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na ang sentro o ang focus sa atong pagkinabuhi mao gyud si Kristo. Kay mga Kristiyanos man kahata. Akong usbon, kitang mga Kristiyano sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, ang sentro o focus sa atong pagkinabuhi mao gyud si Kristo. Kay mga Kristiyanos man ta. Kay kun mawala gani sa atong punting si Kristo mga igsuon, mawala pud ta sa atong pagka-Kristiyanos. Mao bitaw na nga ginata sa atong simbahan, manimba ta, mutambong tag misa, matag Domingo, pistang Iglili, o sa tanang mga sakramento nga atong saulugon, kay mauni ang atong paghandom sa atong Ginoong Hesus aron sa atong pagkinabuhi, matag karon ug unya magasukad kanunay dinha ni Kristo. Mao na nga mamati kita sa iyang mga pulong pagtulunan magsunya, di lang paigo nga mamati ta, maningkamot pagyuta pagkinabuhi niini kay kita mga Kristiyanos man. Mabitan na mga igsoon sa atong ebanghelyo karon kaning gitudlo sa atong Ginoong Hesus, kung naklaro ninyo ni wala ko kahibalo kung sa inyong gibati. Kanag na apo mo'y gibati. So kanang kamuray mahibalo. Kamuray nahibalo. Muna mga igsoon sa ato nga pagpamalandong o pagkaton ini mao nga pagtulun-ana sa atong Ginoong Hesus, ano ato ning madayig in deep yun mga igsoon. Tuguti ko nga mubalik tan-aw ta sa unang pagbasa sa ikaduha og ang atong salmo aron nga mapasayo nato ang ato nga pagpamalandong karon sa pagtulun-an sa atong Ginoong Hesus. Arita magsugod sa salmo atong tubag. Nana? Unsa gani atong tubag? Balikon nato. Go. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. Atong usbon. Karon sige, ready, go. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. Bisaya ni kayo maison. Ato guni nasabtan tingali, no? Bulahan ang lungsod nga gipili sa Dios nga iyang kaugalingon. Bulahan. In English, ana is blessed. No, blessed ang lungsod nga iyang gipili alang kaniya. Na mangutana ta nganong mabulahan man mga igsoon ang lungsod nga gipili sa Dios ang Ama iya. Nganong mabulahan man? Disgrasya. Kung mao ni ang gisgutan sa unang pagbasa mga igsoon, gihulagway nato sa unang pagbasa. Naklaro na to unang pagbasa atong baliko, no? Nagikutlo sa kinaadman ni, sa kaalam ni Salomon. Unsay giingon nato dito? Giinan ta nga ang katawan sa Dios nahibalo na. Unsay mahitabo nila? Unsay mahitabo nila? Nga sila panalipdan sa kaaway nila. O gani, labanan ang katawhan sa Dios sa iyang mga kaaway, gikan sa iyang mga kaaway, nga makadawat sila o mga panalangin. Nga mangutana ta may di ba, lungsod man ta sa Dios? Pero mura man lagi nagmadaugon ang kaaway sa Dios nato ron, panahon na. Nga naman, kita nawa unsang matang sa moralidad ang bilambo sa atong katilingban karon. Mga laki, dili ngilaran magbinabayig sinina. Gipromote ang mga same-sex nga kuan pakighilawas mo nang nanamay monkey fox kay sumala pa sa Fox News o Al Jazeera kay kung no kanang mga lalaki nakighilawas og lalaki gi monkey fox kuyaw anak madagko kay gorilla na urang utang, no? Kana timaan na may unsang klasas moralidad nga ni anato karon. Mura man siyag nagmadaugon ang kaaway. Wa mamurag wa ta panalipdi, no? Kay sa pagkatinud-anay gyud mga igsuon mao ni
Tinuod nga kitang katawhan mao ang lungsod sa Dios. Nya kitang mga Kristiyanos, ang atuang pagkakatawhan nga pagkalungsuranon sa Dios, giingon nga gipili ta aron maiya. Sa ato pa ang atong katilingban, atong pagkalungsuranon nga mga binunyagan, dili ordinaryo gipili ta aron maiya. Sa unsa man tang pagkaunsaa nga gipili ta sa Dios? Diya sa atong pagkahiusa ni Kristo. Mao bitaw nang gipasabtan ta nga si Kristo mao ang gikahimutan nga anak sa Dios. Mao nga sa atong pagkahiusa diya ni Kristo, gikahimutan po ta sa Dios. Munang nahimo ta niyang pinili nga lungsuranon, piniling katawhan. Pero ang pangutana ni ini mao kini. Ato bang gipuy-an ang atong pagkalungsuranon sa Dios? Munay dakong pangutana. Ato bang gipalambo ang atong pagkalungsuranon sa Dios? Munay dakong pangutana, mga igsoon. Kaysa matag higayon nga magdumili ta pagkinabuhi sa pagtulunan o kabubuton sa Dios, kitara ang mibalibad, mga igsoon, nga mahimo tang iyahang lungsod. Kitara ang nagpagwala sa atong pagkalungsuranon sa Dios. Maubitan ng mga igsoon, anong gubot yung kalibutan ron, gubot kayo, mismo ganit kita sa atong katilibang mga binunyagan, muni mga timaan ni, nga wala nato puy ang atong pagkalungsuranon sa Dios. Mabita na nga aron nga atong mapuy-an ang atong pagkalungsuranon sa Dios, mga igsoon. Una, kinahanglan makat-on ta pagtuo og Dios. Ang pangutanaan ni daghang mga mayoro nga nagtuo man mig Dios, Father, namura ta gatuo og Dios. Og punang pangutana tinud-an ay bagyo nga nagtuo ta. Mabitaw nang sa ikaduhang pagbasa nga gikutlo sa sulat ngadto sa taga-Hebreo, naklaro to ninyo ikaduhang pagbasa. Dinhi ta gipasabtan unsa gyud ang tinuod nga pagtuo, mga igsoon. Tinud-an ay nga pagtuo ba atong balikon ha? Atong balikon. Muni giingon sa sulat ngadto sa taga-Hebreo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Mao ni ang pagtuo, musalig sa gilauman ug dili nato makita. Mabita na ganing pagtuuha, ang karaang tao nga magtutuog Diyos, gikahimutan. Aron masabtan ninyo ni may suon, mubalik. Dato example ba? Example. Panawa ko yung makaraang mga tao, karaang mga ginikanan, abot makadungog pa ba mo ani, no? Makaraan. Moingon ko na sila mga anak, sus, pagpakasal gyud mo, kay magkundinar ako, amore makayong magkundinar akong kalag. Bahalag magsudan tag inununan. Kadungog manas karaanan? Unsa man karon? Ay pagpasibil sa mo, kay wa patay humba. Sa karaanan, mga igsoon, ang babae nga mga anak, kung siya makalakaw na, pabunyagan dayon ilang anak. Sa kahadlok nga mamatay, nga walay bunyag. Karon, unsa man, pila na edad sa bata ang gipabunyagan. Ngano pa may bunyag ninyong anak? Wa pa manggod may humba, Father. So unsa day punting sa atong bunyag? Humba. Di ba padawaton ta sa bunyag unsa tumong aron malangita. Ngano man kami tuot ang adunay langit, milaom ta nga adunay padulngan ang atong kinabuhi, mga igsoon. Muna'y tinuod nga magtutuo,
mulaom nga naipadulngan ang iyang kinabuhi. Mobita na nga wa may nakaadto natos kinabuhing dayon, wa may namatay nga nibalik gawas ni Kristo, munang gipabal-an ta niya. Mobita nang magpuyo ta sa atong paglaom, kay mao na timaan nga duna tay pagtuo. Mobita na diya sa ikaduhang pagbasa, gitagaan tag example, ihimplo sa tinuod nga magtutuo og Dios kinsa man ang atoa nga amahan sa pagtuo nga si Abraham. Unsa nitabo ni Abraham? Gibiyaan niya ang iyang lungsod nga dito nagpuyo na unta siya. Klaro na kayo yang kinabuhi apan gibiyaan niya ni tungod sa iyang pagtuo og Dios nga misunod siya sa kabubuton sa Dios. Gipaadto ko sa kadapit nga walay klaro unsay metabo niya. Apan iyan ang gibuhat aron pagpadayag sa iyahang pagtuo, pagsalig sa Dios mga igsoon. O tungod sa pagtuo ni Abraham ngadto sa Dios, unsa may natabo niya, nahimo siyang dumuduong sa kalibutan. Kabalo mo dumuduong, pariner. Sa ato pa, dili siya mulupyo sa kalibutan. Munang gisgutan ta nga nasabtan niya nga adunay padulngan ayang kinabuhi ug mo na ang kinabuhing dayon kay mao to ang matuod nga Pinoy-anan. Kay ang kalibutan nga atong gipuy-an mga igsoon, kung kini pa ang atong padulnganan sa atong kinabuhi, pangutana nganong mamiya pamanta dinhi? Di na unta ta mo biya dinhi, magsige na unta tagpuyo dinhi. Pero nganong mamiya man ta? Kay dili man ta resident ining kalibutana. Mga dumuduong lamang ta mga igsoon. Kaysa tinud-anay, mga lumulupyo ta sa kinabuhing dayon. Namo na atong gilauman. Pero unsa may gitudlo nato nga mga lumulupyo taning kalibutana. Muna ang punting nato para ra gyud sa kalibutan. Muna tan-awa mga igsoon kung nakadumdum atong mga pagbasa sa miaging Domingo, unsa may gitudlo na taton, kawang lang ang tanan. Maghago ta, unya lain ang makapahimulos. Kaminta maghago ta sa atong pagpuyo sa kalibutan, apan kawang lang ang tanan. Nga naman, kay mamiya rapod ta dinhi. Munang araw nga dili makawang ang ato ang mga paningkamot, pagbudlay, kailan magbudlay ta alang sa kinabuhi ni kay mo na tinuod na itong Pinoy-anan mo bitaw na nga mipadayon ang sulat no. Misugot si Abraham gadadon siya sa Dios ug asa siya moadto. Now kung mauday ni ang pagtuo mga igsoon, nature kinabuhi sa pagtuo mga igsoon nato, munang makasabot na kaayo ta sa atong ebanghelyo ron. Unsa may pagtulunan ang atong nadungog ron sa atong Ginoong Hesus, atong balikon mga igsoon no. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Mugi na yung gingon sa iyang mga tinun-an, gamayng panon. Nganong gamay man, nganong di man dako, o nganong jutay man, nganong di man daghan. Unya kisa maning panon, mauni ang minunod sa atong Ginoong Hesus. So ang tanan day nga mununod sa atong Ginoong Hesus, gikahimutan sa langitong amahan ug ang gingarian sa langit iyahan na. Nganong ningon magamay lang, kasi tinudan na yung mga igsoon, jutay ramang guning misunod sa atong Ginoong Hesus ba? Di magudi ingon ani kadaghan na gyud nga atong una-una na to. Kaya atong balikon katuramang naningkamot pagkinabuhi sa pagtulunan ni Kristo maison, mao toy iyahang panon. Pananglitan. Nag-ingon si Kristo, pasaylua ang nakasala kaninyo, iampo ang nagsakit ninyo. Pagkaninduta na, wala gay mga baba nga mabaho kay wa gatingganay. Kaya ano makikapasayloan na man.
Walay magkihaanay, walay kabubuton, walay relasyon nga makalagyo, makaputol. Nga naman, kinagampo-anay man. Napipila rin may gabuhat, ani, kadaghan na ron, kihaanay man, bungol man to the max. Dili ba? Naon sa pag-iingon sa atong Ginoong Hesus, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Paita. Ha? Unsa may pagtulunan ani, ang gipasabot ani may suon mao ni nga dili ta maposes to our position. Nga dili ba ta mahimo nga binilanggo sa mga kabtangan o mga lahay ni ining kalibutan na. Kilang magawas nun ta, aron nga maningkamo ta sa mga butang nga langit nun. So sa gipasabot may isuon, pananglitan. Kailan lang naman, kung tayo kaldero, ato manang kabtangan. Kaya usapoy atong lungagan. Diba? Pero kung kawato ni siya, mawala, kinala nga dili ta mapuses sa atong kaldero. Kay kung mapuses ta sa atong kaldero, manunglo man tas nangawat. May tag mamatay itong nagkuha ni kaldero ha. Kay mga lahig magmapas mo wa may kalungagan. Dili ba? Nya mingo na ta ana no, nga mingo nga. Ginoo, nawala tong kalo gikawat man basig walay malungagan to, ikaw na lang may bahala Ginoo. Tagay po lamang ko, makapalit po lamang ko laing kaldero aron nga makalungag po lang ko, iyahan na lamang to. Ya na impierno na ta aron. Wala. Di ba? Mga igsoon, lahi ni sa atong pagtulunan ning kalibutan na kaya ang gitudlo magos kalibutan nato is kita mo'y manag-iya sa kalibutan. Kinalang na atay mga posisyon ni ining kalibutan na. Pero lahi man, munang nipadayon atong Ginoong Hesus pag-ingon, pagsamkap kamugpuntil nga dili madunot, og tiguma ang inyong mga bahandi dito sa langit, kay dili gayud kini sila mukunhod, kay walay kawatan nga makahilabot ni ini, ni may anay nga makakutkot, kay hain gani ang inyong bahandi at tuasab dito ang inyong kasing-kasing. Muna gipasabot ano mga iso. We should be freed from position di ining kalibutan na aron nga makapaningkamot ta sa mga butang nga langit nun. Mo bitani ato Ebanghelyo may aging Domingo no. Kawang lang ang tanan natong mga kahago. Kung maghago ta nga lain ang nakapahimulos. Na may ta, gago man pader sa among kinahanglanon sa kalibutan, sakto na, kay mga matay raman punta. Ato ba ning napahamos lang? Nakapasulod ba nato sa langit ang atong mga kahago, mga igsoon? Mao na nga aron mapusesta sa gingarian sa Dios mo nang mamati ta sa atong Ginoong Hesus. Nang pagtulunan sa atong Ginoong Hesus may igsoon, mao man ni nga kitang tanan mga piniyalan lamang diining kalibutan nga atong gipuy-an. Piniyalan lamang ta sa kinabuhi nga atong giposes, kadili ta ang matud nga tag-iya ang Dios mo ay tag-iya niini mga igsoon. Mabita na nga kung mutuo ta nga piniyalan lamang ta sa Dios sa kinabuhi ug sa mga talento ngayang gihatag nato muna nga kung doon na ni siya'y abot ang atong mga kahago tungkol sa talent gihatag sa Dios nato, munang makatuman tas pagtulunan ni Kristo nga nagkanayon. Kadagan makakabot. So di ay mo anak nimo, may nga muhulam nimo, pahulama. Nga di na ka magpaabot pa nga ilisan. Kaya piniyalan naman kata ang Dios magay tag-iya. Di wala na 5-6. Na di nagsakitan nimong kasing-kasing, di ka bayran, di na ka manunglo. Am I right? Because we are freed from sa mga butang, makailibgo ng kalibutan na mga ison, position.
Munang nipadayon atong Ginoong Hesus sa pag-ingon, pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti diya sa hawak, og dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga naghulat pagbalik silang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Nganong mag-andam at amayso niya, ato pong baksag hugot atong hawak, meaning atong pagtuo, commitment nato niya, kinahanglan nga magsiga kanunay ang suga nato sa kinabuhi. Kinsa maning maong magsiga nato nga suga ang kang Kristo. Nganong ato maning buhaton mga igsuon? Kaysa atong pagpaningkamot, pagkinabuhi nga masuod ta sa Dios may suon, hinumduman nato nga ang kaaway sa Dios maningkamot po nagsulsul sa iyang mga pagtulunan aron malayo ta sa Dios. Mabito na nga kitang mga Kristiyanos, usas atong kinaiya dili ta unta mapasagaron unsa gipasabot, dili ta mudisog tuo og mga pagtulunan unsa isulsul nga mga pangunana din nato ato sang pamalandungan. Kung nauyon man is pagtulunan ni Kristo, makapalagit manig dili, ilabi na rong panahon na pagkadaghanang fake news ron. Nakita po mo wa po yung nahuna dito na pong share, so naapil na ta atong nagpalapnag sa fake news. Dili na mao ang kinaiya na itong mga Kristiyanos, mga igsoon. Tungod sa atong pagtuo, milaom, o malaumon ta sa mga dili makita nga naay langit, may sun, muna dili ta magpasagad. Natagata mo example, karon controversial kaayo ron sa mass media, kanang salida nga made sa Malacañang, no? Nga di gipakita nga si Cory nakigdulag madyong sa mga mungha. Wa ba mo kay balo mga igsoon? Sa lidar ato na apan giunsa pagguba, gipanamastamasan ang atong simbahan. Kadili rabi ang mga mungha mo gidawtan ang simbahan baya. O sa tumong aron nga mawad-an na mo og pagsalig sa atong simbahan. Nga di na mo mutuan ning simbahan na. Nga naman, kay naay gaong-ong ron nga balaod nun, nga illegal na, nga himo na pong legal ang divorce. Iya na sa yawa. Nga kanang salidaha, iya po na siyawa. Nga anong gibuhat man nga bungkagon gyud ang simbahan. Kay karong panahon na may ison, walay laing institusyon sa ato ang katilingban nga mibarog sa kamatuuran ang ato lang simbahan. Mabita na nga kita nga mga lungsuranon sa Dios. Gidasig ta sa atong Ginoong Hesus. Ayaw kahadlok atong barugan ang atong pagkalungsuranon sa Dios. Mao nga aron mabarugan nato ni balik ta sa miti sa atong pagkabinunyagan, nga magkinabuhi ta sa atong pagtuo ngadto sa Dios, nga mulaom ta, nga adunay padulngan ang atong kinabuhi mga igsoon, aron nga sa paglig-on nato sa atong pagtuo, magmabinantayon ta, maatuon ta ang gisaad nga kabilin nga Pinoy-anan, ang langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon ato karong bag-ohon og lig-onon ato pag